Ang buhi anak. Iyak lang lang. Kabalo ka sa gigan? Kabalo ka? Isa man. Okay, naa siya message sa imo ha. English na ba ni? Kasabot ka English? Sige lang, basta mo ni message ni mama ha. Minang. Time flies so fast. Happy birthday to my firstborn son. A simple message for a special son from your loving parents that love you so much unconditionally. Being a parent is hard, but you made it really easy for us. I'm so very thankful that God given me a son like you. Mo ni mama, salamat daw sa kagitagaan siya, anak na lalaki na pareha sa inyo. You may grow fast, but in my heart, you're still my little boy. Mas may kanidakot daw sa sinasala ni mama, ikaw yapon siya nga baby boy. No? Okay. No matter how many years go by, you will always be my lovely son. We love you so much. Nakalaw kayo ka ni mama. You were precious greetings and messages to express how much we love you. We know that we are perfect parents, but I promise to love you with all my heart. Yun ni mama, dili na siya perfecto nga mama, pero hangtod sa tanan niya mahimo, ilang mo nga i-love ka niya. No? Siya, tapos na siya. We pray that you always in good health and prosperity. May the Lord guide and bless you forever, and grow in fear in God. Oh, nanay, yung hadlok sa Ginoo, no? Enjoy your day, anak. The Mama Christy May, all the way from Kuwait. Ay, mo mama sa Kuwait? Okay. So, sa imong maingon sa imong mama lang ga? Kaya dito, makita niya. Christina. Mama. Salamat. Love you. Ay, kagwapo na bata. Ay, pila sila mag-isonay. Ah, siya rin na. Uy, ito gainis. At sige, hanggang napay, mag-losa o cancel kayo mo. Oh, gwapo siya. Kaya cancel. Oh, thank you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Lona. Yay! Apa isa ka surprise si mama. Wini. Kanilang ka. Sige. Yay! At maayon siya na. Yay! Yay! Bila. Thank you. Thank you na. Thank you. Salamat na. Sige. Kuska. Salamat, ma. Love you. Love you. Wow.
Mingaw Miss na ka na ko. Mingaw na kasi mo mama. Uy, ilan na ka years, ma'am? Wala ka ulit. Ano, 1 year pa ni Pagkita niyo. Manila siya nagbugay. Yan, yan. Teacher Ed, mga Si 9 na karon, no? 9 years old na siya. Uy, nanda. Happy ka karon sa ipadala sa imong mama. Nay cake, nay mga sudan, nay lechon belly, nay kakanin, nay mga prutas, nay soft drinks. Na thank you. Thank you. Okay, happy birthday! Thank you, Mama. Thank you, Mama. Joy will of surprise sa Kinakawan City. Na thank you. Happy ni karon nga naami dire to celebrate your 9th birthday. Thank you. Makabuutan lang pero mga bata ha. Okay, para pagod ni Mama, malipay si Mama no. Mabuutan na yung baby boy. Okay, happy birthday lang ga. Na, ikaw, unsay imong wish sa imong apo? Miss na ko. Dako siya ngayon ka. Ikaw di ka alaga sa iya, no? Nadyo ko ni dito. Yeah. Pinangga kita na dito. Diyan pag wala yung mga lahat mangyayari kung kaya sa lahat. Oo eh. Ay magiging man sila. Ang ako lang yun, kaya hindi na siya magpalain ko. Magpalain ko. Ay. Kaya spend mga ulit sa damo. Oo. Ako lang ito. God bless. Wow, happy birthday! Si Lolo niya, wala? Ay, sir, ikaw, sir. Sa imong ako, ako. Oh, nagtulo na yung luha, oh. Oh, saglahi si Mama. Dagan kay Kapangga. Sa ingon ni Lolo sa ako. Yan, sa maayong mga awas. Sinutan ka niya. Palila. Sila ka ni Mama. Ah, okay na na. Isa na lang galuhan na sa kalipay. Ha? Luha sa kalipay. Okay, happy birthday, Jan Jan. Thank you. Palakpakan na si Jan Palakpakan. Jan.